Hi guys, welcome to my YouTube channel. Sa wagas mga guys, makalarga na ta kay magkuha na ta. Bali atras na ako na dito mga guys kay para additional lang nagkarga. Kay kinahanglan naglarga kay ginaapas man ang atong delivery. Karong hapon mga guys, layo na kay sa ginatuhuan ko na ko nga mga alas 12 ta kalarga. Bali na-adjust siya guys, karon siya na-advance siya guys, karon siya ipalarga. Usa tang oras karon mga last 2 mga guys. Magkuanta kay apason nato ang truck ban, basi na punta kagawas. Wala na mga guys, ato lang nang atras na nato dito ginahinay ang atong truck para makargahan na. Dam na tag binana ni guys. Nagakay na tag mata ni mga guys, karong gabi ang pason ang Cagayan kay makaagita diha di pa kay traffic. Ang lugar sa cities Cagayan kay kumuagita diha adlaw mga guys. Lisod kayo. Hinahanglan nato siya agi gabi adlaw. Agita diha mga guys mga alas 4 o alas 3. Bali tama-tama na siya mga guys. Tama siya agian mga guys, mga kadlaw kay mingaw pa kayo ang dalan. Hinahinay atras dito mga guys kay para doon lang, dulit lang kay sa karga mga guys. May isa kasi truck dito na kuwan guys, na kuban. Ito ni patingo ko ng atong basuri mga guys. Tama po dyan mga guys, kay murag dili kayo init. Matama na ito kining larga. Dili kayo igang ang panahon ba. Bugno sa ligid mga guys. Yung igang lang kayo diri sa sulod kay nakakulong ta. Sarado ta na windshield na to. Kay muwi ko man siya mga guys ug atong abrihan. Tanawan sa kamera o ihawa na bang isa ka truck ito. Atras siya mga guys, atong abanti gamay. Para makasulod siya. Uy, palayo man. Marami na rin yun mga guys. Tanaw lang tag side to side. Ang problema ning isa karon kay bubo kay guwing. Klaro jud kayo. Ito na lang panahon ni nga di may kulang yang wing. Kay lisod man kayo may go kay maguba. Di para bang bugata kay sa kinanan ni. Ug mao ni makatras sigurado jud listless din ang yang wing. Naugon sa nato mga guys kay murag tanaw na ko murag kuan ang yang wing. Ubos ra kayo ang yang wing mga guys. Masig mabangga. Atong gipasaka ang yang wing mga guys. Pag maigo man. Tas lang tan guys. Tansyaon lang kay medyo dagang kayo truck ang atong budiga karon guys, nagdasok ang mga tin-wheeler diri mga guys. Ang pinakadagkan nga truck diri dasok. Ato lang ning 0-0 mga guys para maagi pud siya. Pud lagi ang isa-isa. Mahal kayo na mga guys ug mo na mabanggaan. Mamasin pa ta.
lakas na mo dito. Yung ipulis ako ah. Kambani. Lagi. Kau mana nih mga guys, makuha tag sinina dito sa tungkuan. Boarding house. Dayon larga na ta. Sanang rasa ka mga guys. Oh. Oh. Okay. Brian na nato ang lubutan ni mga guys, kinahanglan nato para ma-additional lang pug karga. Nya pagkauman na mga guys, makuha tag gamit dito sa building house kay kini nga biyay man gud wala na pangandaman sa kwan. Kung kay nagduwa-duwa to sila ipabiyahe o dili kay medyo kulang nya karon kay nadara mag additional. Mapuno ra man siya gamay mong palarga na lang. Di na lang tamo ko na guys, kinahanglan nato tumanon. Mutuman jud ta mga guys sa kuan sa sugo, kung unsay sugo sa amo ato nang tumanon mga guys. Para balik ko na lang pud, para dili pud tatawgon nga kung unsay trabaho na to, jud ay atong trabaho. So gikayon ko na kung unsay isugo, tumanon jud. Karon mula ta karon kay medyo alanganin ang oras kay ang truck band diri mga guys alas 4. Kinahanglan nato siya dali-dalion pod gamay. Samtang sila nagakarga dito mga guys sa likod, kita diri nag-vlog lang ta kay bawal man ni munaog diri mga guys kay naka harang pud ta sa kuan sa dalan. Kung basig nay muagi makahawa ta diretso. Malitagaan lang sa lugar nga makakuan sila kagi. Diri lang sa ta, chika-chika lang sa ta diri mga guys kay wala man ta ka intro ganina, ato na lang pug introhan nga way lami ang kinabuhi kung walay banding, walay chismis ug walay kinabuhi ang banding, patay ang banding ug walay chismis. O patay pud ang chismis ug walay joke. Patay pud ang joke ug walay banding kay diha man na magsugod mga guys, ang banding man mo'y gigikanan sa tanan joke o kining tanang chismis. Diha jud na sa banding magsugod mga guys. Diha ang iyahang sinugdanan. Kung kuan pa inahan, amahan. Kung magbanding ganito guys, na jud na gitawag og joke, na gitawag og chismis. Dalang tinuod, na chismis nga tinuod na pwede dili. Depende ra na sa pag-deliver nato sa istorya guys o kining mga joke. Unsaon nato pag-istorya. Ana siya mga guys. Bali kini diri sa ako nato, kini diri sa atong tubangan na poy nag-checking diri para pa sambuang gapud na bansiling. Kami mularga mi karon kini sila Lunes pa. Kay kana sila gi-checking pa nya ugma kargada, nya dayon larga na pud sila. Kita-kita na lang ani mga guys sa Sambuanga. Kung dili mga buta ingon panhi kinsay nagtawag na nga joke si Joker sa radyo sa una, si Tiban Escudero o Julian Bakusdaan. Mao man ay ang tinuod nga pangalan pero namatay naman to. Ang nabili na tong tanawa lagi mga guys, lain ni abot guys, gikag Bansiling. Katong gamay nga truck namo, gikan man Bansiling mga guys. Bali ni abot na lang siya. Og dili na lang nako tason mga guys, dinhi na lang tataman kay ingon pa nila bulawanon ang matag kutlo. Ang kapanahunan dili naman pud ato. Kinahanglan na nato mularga kay pahumanay na sila sa ilahang kuan dito, ilahang karga sa likod. Daghang salamat mga guys. O malihog tag subscribe, like and share and hit the notification bell aron ma-update mo sa atong mga bagong video. Salamat mga guys.